Mga Panultihon, Kapitulo 12. Ang tao nga nagmahal sa kaalam, buot nga pahibaluon siya kung masayop siya. Apan, ang buang-buang masuko kung badlungon. Kahimutan sa Ginoo ang mga maayong tao, apan hukman niya ang naglaraw dautan. Ang tao dili mutunhay pinaagi sa pagkadautan, apan ang migamot diha sa pagkamatarong dili gayud matarog. Garbo o kalipay sa bana ang maayong asawa, apan kung may buhat siya nga makaulaw sa iyang bana, sama ra nga giut-ut niya ang kabukugan sa iyang bana. Ang tambag sa matarong makaayo kanimo, apan ang mga dautan buot lamang mulimbong kanimo. Makapatay ang mga pulong sa daotang tao, apan ang mga pulong sa matarong makaluwas ni adtong gihulga. Mahiagom sa katalagman ang taong dautan, ug wala siya'y ikabiling kaliwat, apan mabuhi ang panimalay sa mga taong matarong. Daygon ka kung ikaw maayo panghuna-huna, apan kung hungog ka, tamayon kanila. Maayo pa ang kabos nga nagtrabaho aron mabuhi, kaysa nagpakaaron ingnon nga dakong tao apan nagantos sa kagutom. Amumahon sa maayong tao ang iyang mga hayop, apan ang mga taong dautan dili maluoy sa ilang mga hayop. Naghinubra ang pagkaon sa kugihang mag-uuma, apan usik kaayo ang panahon sa mga nagbuhat ug walay hinungdan. Ang tao nga gustong magbuhat og dautan mahiagom sa kadautan, apan ang matarong magpabilin sa iyang maayong gibarugan. Ang taong dautan malitag sa iyang kaugalingong mga pulong, apan ang matarong makalikay sa kasamok. Ang ganti sa tao mag-agad sa iyang gipamulong o gibuhat, ug maiya gayod ang angay kaniya. Ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto, apan ang maalamon mamatig tambag. Kung samukon ang buang-buang, iya kining ipahibaludayon, apan ang taong maalamon dili mutagad sa insulto. Naghimo ka sa buhat nga matarong kung isulti mo ang matuod, apan ang pagpamakak dili makahatag og hustisya. Ang pagpatakag sulti makahimog lalom nga samad sama sa espada, apan ang mga pulong nga maalamon makaalim sa mga samad. Walay pagkausab ang kamatuoran, apan dili mulungtad og dugay ang bakak. Pagpanglimbong lamang ang naa sa huna-huna sa naglaraw og dautan, apan ang nagbuhat og maayo makakaplag og kalipay. Walay dautan nga mahitabo sa taong matarong, apan kasamok lamang ang maangkon sa taong dautan. Gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon, apan gikahimut-an niya ang matinud-anon. Dili magpasibantog sa iyang kaalam ang taong maalamon, apan ang mga hungog magmantala sa ilang pagkawalay alamag. Ang pagkugi makahimong gamhanan sa tao, apan ang katapol makahimo kaniyang ulipon. Ang kabalaka makapasubo, apan makalipay ang malumong pulong. Ang matarong nga tawo may usa kagiya nga kanunay nagbantay sa iyang higala, apan ang dalan sa mga dautan
magpahisalaag kanila. Dili gayud makabot sa taong tapulan ang iyang gitinguha, apan masapian ang kugihan. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayon.